Sige, amping mo sa usag-usan no, ampingan ng relasyon bisag lagyo ta. Sorry, pangutan niya. Kung mangutan ako ni mo 1 plus pa nakatuwag ka na. Oh. 1 plus 1. Tubog pud siya. Di mo ako personal as inyong ka relationship. Managon sa mandawa. Ay, grabe siya, ginuhuna pag yun. Maguyab. Ako naguyab. Oh. Pila na ka years ang relationship? Grabe mo ginuhunaan pa rin. Ay, pagway pa. Karon pa, eh? Gapon. Pero ang pagkaila-ila, tudtod na ba? Mga months. Asa mo gibalag before? Online lang. Ni PM ko sa iya. Pero personally before, nagkita-kita na ba mo? Ay, wala. Nganong giad? Kisa ka, ikaw? Randomly lang kay napansin ako nga sige sa react sa akong day and then na-notice na ako so ni take a risk ko chat siya. So that's why nagkaila. Ana din ano kumanay sig mo react sa to ang story may di na to dapat chatan tayo na to no? Ano si react siya ang stories? Nakuha na ko siya the way siya musayaw. Ay dancer. Ako lang hobby lang. Sample sa char. Kanos ka nang ninguhaan eh? 3 months or 4 months ago. And then napagkita-kita pila na pod ka kan. 3 times. Nganong nasugta ni mo siya kagapon sa iyong ibuhat? Kanang nakita na ako siya. Nga serious yan ako. Randomly ba ni yes ka or nangutana ni ask ka question nga pwedeng kita na or randomly ningon siyang yes? So mo tong wala ko na-think if unsa tong oo nga yang gingon. Sumurog na confused ka sa tong oo. Para sa tong oo. Katong pag-uli na mo ni ask ko niya para asa tong oo. I-ask na ko siya chat then mo tayong gi-explain ang katong nga oo para sa ano dito. Katong gi-ask na ko siya. And then ka muna ron. Unsay feeling nga na official ng relationship? Happy kay syempre wala na ginatago ba and happy sad ko kay officially namin nga kami na gid. Nganong naka-decide ka kagahapon? Ay, ningon na ka day no? Naigingon ako. Ulit-ulit? Okay, asay feeling mo na official ng relationship? Same rin Japon sa yung giingon nga dili na itago ana ba. Para madili na pod ma-confuse ang uban kung unsa goy relasyon sa inyong duwa. No? Kuan ba usual sa inyo 3 months ago sige ra ka kuyog bisag dili pa kamo? LDR man. Okay. Sa Cebu ga school. So kanay mong kamo LDR Japan ni ron, di mo ron? Oh, muli mo ko Sunday. Okay ra? Say preparations ni mo nang nahimong official mo pero LDR po di ay. Depende ra if na siya'y kuan. Na siya'y time mo. Mare? Up na. Kaya ra? Kaya raman so ginatrain na sad na ako kay syempre as a maritime student. Marino. Lorio, okay ra kag mga marino. Ay, dili ha. Mo may kuan, di ba? Misconception sa mga tao, di ba? Basta marino. Wala na ka. Sa okay ra kanin. Para mo mataptan sa idea nga, like, gamingon na sa chick boy. Daga nag mga mabayi-bayi pohon. Okay raman basta kabalo siya kung sa yung limitation. Ato po nang i-break no na kanang misconception about mga marino no. Maritime student pag ganita mingon ay chick boy na. Ikaw you get that all the time nga mga basta maritime student, chick boy na. Daga na gasulti sa kuana. Pag yun sa nimo, yun sa pag-defend or kailangan ba i-defend mo yung kukilingon? Dili ra na ako sila pansinon since dili man na ako. Okay, dili po na tinuod. Mali, sige. Hantod sa asa ni siyang relasyon since bago pa man ni siya? Or like, unsay plan sa relationship since bago pa? Getting to know each other sa mo kay bago pa man sad. Gusto sad na ako nga makasabot siya sa akong sitwasyon since I'm a graduating student. Ay, hapit na siya may official nga marino di ay. Plan ako masampa this year. Makasamba ko this year then. Musamot. Musamot kay LDR. Karon si Bura, karon murag mo. Asa, local pa na. Local. Apprenticeship. How much more kung ato nagawas? Ready na ka ng mga kaimtanga? Oo, okay raman. Makahulat raman noon ko if when siya mo uli, ana. At least ikaw mo'y ulian, pohon. Yes. Sige. Enjoy sa ni yung pag-uyab-uyab to. Kay maro baguay pa man no? Bisag layo ta, dapat tinuod ta sa usag-usa. Minsay na lang sa usag-usa. Punta di ka mausog day. Bahalag kuan LDR ta. Loading imong uyab. Ayun sa muna. Sorry. Sige pa dayon. Ikaw manggunyaw. Sorry. Loading siya ayara gidamdam ang message niya. Basta padayon kag unsay imong ganahan nga makabot sa imong kinabuhi. Unta di ka mangitaglain. Muna yung pinaka-importante. Na hopefully dili nimo murag mahimong living proof sa mga misconceptions as marino pohon. Apil-apil ko. Okay na to ka? Oo. Okay, i-reply niya. Ako ang mensahe sa iyo kay take care always sa myself and I hope nga makasabot ka sa akong situation since musampahan ako this year and unta dili sad ka mangitaglain if ever ay dili ta magaduol and enjoy yourself sa and focus sa imong goal since we are students pa man. Kinahanglan na to nga unahon na nga to ang goal para makatabang ta sa atong pamilya after sa to ang sa tong pag-eskwela. Tourism student ka?
tourism. Oh, lagi. Mag-partner lagi usahin ng mga marino, tourism student, no?